Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilusgutan karong Hunyo 5 gialuhan og ang Biblia maoy nagapakita sa dalan padulong sa matuod nga kalipay. Ang atong teksto makita sa Salmo 119, 14, taman sa 16. Nagakalipay ako sa dalan sa imong mga pagpamatuod. Ingon sa gidaghanon sa tanang mga bahandi. Sa imong mga lagda magapalandong ako, dili ko malimot sa imong pulong. Kapaglaom, ang Biblia nagapresenta kanato sa dili mapangitang kabtangan o walay katapusang bahandi sa langit. Ang labing lig-on nga pulso sa tao nagtuklod kaniya sa pagpangita og kaugalingong kalipay. Ug ang Biblia nag-ila ni ining handom ug nagpakita kanato nga ang kalangitan makighiusa sa tao sa iyang pagpaningkamot sa pag-angkon sa matuod nga kalipay. Mipadayag kini sa kondisyon diin ang kalinaw ni Kristo gihatag sa katawhan. Naghulagway kini sa panimalay nga puno sa kalipay ug kahayan, diin wala nay luha ni kakulangon. Kining bulahan nga libro nagatudlo kanato sa pagkaligdong, pagpugong sa tanang butang, pagdaginot, pagkakaugihan, pagkamatinud-anon ug pagkamatarong. Ang pagpaminaw sa mga tambag niini makahimo kanato nga usa ka mainunungong higala. Maghatag kanato og impluwensya nga kanunay nga magagiya paitaas ngadto sa pagkaputli sa kinaiya. Impluwensya nga makapahalayo sa sala ngadto sa dalan sa pagkamatarong. Ang mao nga kinabuhi wala bay kalipay? Dili mapuno kini sa kahayahay. Puno sa katagbawan tungod kay ginadala mo ang langit ngadto sa imong kinabuhi. Kalinaw sa imong kalag ug magapabilin og sugilanon nga ang balaod sa Dios hingpit og naggabag-o sa kalag. Kapaglaom, si Mrs. White nagahandom nga ang tanang mga batan-on makasabot kun unsa kahamili ang paghalad sa batan-ong kasing-kasing ngadto sa Dios. Unsa ka mapinanggaong nagabantay ang mga manulunda sa matagtikang sa batan-on nga mahinadlokon o mahigugmaon sa Dios. Si Jesus nakaila bisan sa ilang ngalan. Ug ang ilang ehemplo nagatabang sa uban nga mga batan-on nga maghimo og maayo. Ang batan-on kinsa nga nagtipig og mga panghimangno ug pagpadasig sa Dios sulod sa iyang kasing-kasing ug una-una, sa iyang hamiling mutya nga saad nga iyang makuha bisan unsang panahon mahimong buhi nga agianan sa kahayan. May koneksyon siya sa gigikanan sa tanang kahayan. Ang adlaw sa pagkamatarong nagapadala sa iyang kahayag ug makatambal nga bidlisiw sulod sa iyang kalag nga magadala og kahayag sa palibot niya. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmao namo nga man sa langit, among ginaampo nga imo kaming tabangan, samtang among tun-an ug higugmaon ang imong kasulatan, kay kini nagatudlo kanamo sa pagkamatarong ug makapahilayo kanamo sa pagpakasala. Salamat sa imong kasulatan nga imong gihatag kanamo aron among tun-an ug masabtan pinaagi sa kaalam nga imong hatag kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.